naabay exemption ang pagpatay sa tao, no? Ang matag usa ka tawo nga makapatay naabay exempted nini, naabay exemption nini. Mga kaigsunan nga matawag nato sa iyang pangutana nga naaba kunoy pagpatay nga exempted atubangan sa gobyerno ug sa tao. O naabay nana. Mga kaigsunan, ang atong tubag dinhi nga kung tanaw nimo ang balaang kasulatan nga gidili gyud ang pagpatay. No, once nga makapatay ka, do lagi kay tulubagon. No, matod pa sa balaang kasulatan. Apan kung imong tan-awon mga kaigsunan, bisan pa man sa atong mga balaod nun nga adunay mga self-defense, no? Nga adunay panahon nga ang imong kinabuhi nalanganin na gidunggab ka unya nadawat nimo wa nimo kapugi nakabalos kag nabalik nimo pagdunggab ngadto siya aksidente namatay siya. Ang atong balaod niya na makaigsunan adunay gitawag nga balanse. Aduna na siya gitawag pagkwenta kung unsa nga klase sa sala nga iyang nahimo. Una nga sa Biblia, kung imong tan-awon mga kaigsunan, walay exempted, no, nga matod pa sa balaang kasulatan, higugmaa ang imong kaaway. Sama sa imong kaugalingon. Kung dunay managpa nimo sa imong wala, ipasagpa ang imong tuo. Mo na mga kaigsunan. Unya kung imong tan-awon sa balaang kasulatan nga ang paghigugma sa imong kaaway sama da nga ikaw nahigugma sa Ginoo. Muna nga ang balaang kasulatan mga kaigsunan dili nimo makita diha nga nagahatag og exemption, no? Aduna bay exempted, no, diha nga klase sa pagpatay. Kay ang Biblia nagingon nga ang kalibutan, no, doon na siya gitawag nga kaliwatan nga duha. Katong kaliwatan sa dautan nga mupatay gina siya ug ang kaliwatan sa atong Ginoong Kristo nga patyunon. Mga kaigsunan, kay kung naa ka kang Kristo, mga kaigsunan, ang imog yung papel diha patyunon, ang imong dalan mga kaigsunan kay si Kristo namatay, gipatay dito sa krus. Muna nga kung Kristohanon ka, ang imong yung papel diha ayaw yung pagunana nga mopatay ka. Matod pa ni Apostol Pablo Filipos 1:21, alang kanako ang pagkinabuhi mo si Kristo apan ang kamatayon mo ipagdaog. So mga kaigsunan, sa Biblia kung Kristohanon gid ka, wala gid ay exempted, kay ang papel sa Kristohanon dili mao'y mopatay. Kinahanglan nga ikaw mao'y mamatay. Pero daghang mga rason sa bisan sa mangutana ta sa uban nga mga pastor nga self defense sa imong pamilya, no, kalit nga nay ni sulod nya nagdagsundang, so imong pamilya panigbaso na mga kaigsunan. So ikaw moingon ka nga aksidente nga imo siyang napuspusan namatay, mga kaigsunan, nabay exempted sa kamatayon. O kung makapatay ka, doon nabay dili ma-consider nga siya sala. Mga kaigsunan, kung imong tanan ng Biblia, wala siya magsulti diri nga naay kapitulo o libro nga nagsulti nga dili ka makasala. Panahon sa atong Kristohanong pagkinabuhi mga kaigsunan, panahon ni Kristo, ang papel sa mga Kristohanon, no, mao ang patyunon. Kay mo man ay giingon sa balaang kasulatan ang kaliwat sa bitin. Mupatay gina mga kaigsunan. Nya dayon kung ang imong pagkakristohanon mga kaigsunan, imong tanawon nga mo nay giingon sa Ginoo pag-ampo mo nga malikay mo sa mga pagsulay. So ako nagtuo nga kung kag self-defense, labi nang nag-ampo ka, dili mahitabo nga dunay aksidente nga musulod sa imong balay madagsundang, kay ngano man under ka sa protection sa Ginoo. Ang ato lang diha mga negatibo nga mga nahona nga basin ug naay mosulod sa imong balay magdagsundang, self-defense mga kaigsunan, imong gipanlipdan imong pamilya, imong kaugalingon, nakapatay ka. Pero hinumdumi mga kaigsunan, dili ka moingon nga tungod kay nagpanalipod ka sa imong pamilya, dili ka kasala, exempted ka na. Mga kaigsunan, kay ngano man ikaw ug ang Ginoo nasayod ana sa imong kasing-kasing. Kung naa kay Kristo mga kaigsunan, kabalo ko nga matod pa sumala sa balaang kasulatan, dili itugot sa Ginoo ang pagsulay nga dili nimo kaya. So kung naa ka sa Pangginoo igsuon, ayaw hunaw naa ka ng mga butanga,
ang ako lamang ikasulti igsuon karong adlaw sa tubag sa pangutana, mga kaigsunan, nga ang tao igsuon kung naa kay Kristo sa kinabuhi, dili nimo mahimo ang pagpatay. So dalaygon ang Dios kung doon na mo mga comment sa atong pangutana, sa atong tubag, mga kaigsunan. Dili ko mo ingon nga nakapatagbaw ko sa akong tubag diha kaninyo, mga kaigsunan. Pwede ra gihapon ninyo i-comment sa atong programa, mga kaigsunan, Dalan na Hesukristo. Mga kaigsunan, salamat sa inyong padayon nga pagsunod sa atong programa. Daghang salamat, mga kaigsunan. Dalaygon ang Dios. Kung kamo na panalanginan nining atong mensahe, palihog kog like, apan kung doon na mo ikasugyot, comment lang. Ayaw kalimot sa pagsuporta ning atong programa, pinaagi sa pag-share. Og subscribe na! Pinduta ang notification bell para una nimong makita ang atong mga video. Daghang salamat.